Magdamgo ka sa usa ka ngabil nga baga, kini nagkahulugan sa panagbangi sa banag uyab. Pasabot magkaaway, dunay dili pagsinabtanay sa banag uyab kon magdamgo ka og baga nga ngabil. Nipis nga mga ngabil ang imong madamguhan, nagkahulugan sa kalipay sa manag uyab, init nga paghigugmaay sa asawa o bana. So manay bantayan kung ang ngabil gani sa damgo kun baga, huway ayo. Ngalngal, kon magpataka ka lamang og ngalngal sa imong baba, dunay nasilag kanimo og magbantay ka sa tawo nga nagdumot kanimo sa tago. Nganga, kun magnganga ka sa imong damgo, pagbantay sa imong sinultihan ngadto sa imong isig katawo, kay malagmit ikiha ka. Posible nga nakapasakit ka, imong natandog ang garbo sa laing tao tungod sa imong sinultihan. Pero baba nga magnganga nga walay makitang mga ngipon, di maahilhan sa sakit nga umaabot sa nagdamgo. So dili maayo pasidaan nga magamping sa panglawas kon magdamgo ka nga nagnganga pero di makita ang ngipon, tingali pangag ng nagdamgo. Kay di magnganga ka abdi gid ang ngipon, pero kung walay ngipon nga makita, sakit nga maabot ngadto sa nagdamgo. Kung babae ang imong madamguhan nga nagnganga, dunay tanyag sa trabaho